Samtang bata pa ba? Bahalag tigulang natatanaw. Pagpakalaw na tagilim nun. Gani pre, kapoy kay trabaho. Unya, dili ta manginom. Mga ligo tag-ilim nun karon. Oy pre, ano nga duko-duko man ka? Lagi pre. Problema lagi ko sa kumbero nun pre. Kay akong baboy, wa pa nahalin. Uy, naata diri karon pre, para mag-inom. Pasag diin ang problema nga, magka-problema sa tuwa kay wata nagka-problema. Mga igsoon, pagbago na kamo, kay hapit na mo balik ang Ginoo. Pagbago na kamo, kay hapit na mo balik ang Ginoo. Hoy pastor, ay pagbuot-buot, ay nagingon sa Biblia. Ang pagbalik sa Ginoo daw susama sa kawatan. Namutong harag kalit, walay si bisan kinsa nga nakaibalo. Husto ka na mga igsoon. Pero ang inyong ginahimo, usa na kada kong sala. Hoy pastor, ayaw paghukom. Kay nagiingon sa Biblia, ang maghukom pagahukman usab. Husto ka na mga igsoon. Sige kag igsoon, dili man ta man nagsuon. Mga igsoon, kinahanglan ang dako nga pagtuo. Kung doon na tayo dako nga pagtuo, kanang bukira, kaya nato na pagabalhinon sa dagat. Ayaw taon, maluoy ka. Daghan ang namuyuan ang bukira. Kung ibalin mo na sa dagat, ang uban na ba, dili ka balo mo langoy. Loy kayo. Mga igsoon, dunay duha ka dalan. Ang wala o ang tuo. Ang wala mao ang dalan padung kadautan. Ang tuo maong dalan padulong samahan. Mga igsoon, sa tuo ko nagasubay. Kung dito ka sa tuo nagasubay, ngayon puro walay mong pananaw. Igsoon, ayaw pagbugal-bugal. Ang mabugal-bugalhon, itambog ngadto sa gidalaab na asopre. Unsa man ang asopre pastor? Sabaw na kay mohigop me para mahuwasan me. Or kinilaw na pastor. Eh wala ra ba yung pampulutan? Kisay mo tugsawan ning kaluywa. Wala pastor oy. Kisay mo tugsawan ang kainit na mo tag ihawon na. Gamay ra ni nakalayo mga igsoon. Apan mahadlok kamo. Ang asopre na akong ginapasabot. Sama sa kadako sa dagat. Ang kalayo wala ikakumpara. Ano ba pastor? Maghadlok ba ana? Mo gani. Hinalang ninyo daw ato ng Ginoo na ato manluluwas. Unsa man pagdawat pastor? Seryoso man kaya mo nga modawat sa atong Ginoo? Oo, pastor. Seryoso kayo? Sige igsoon, magampo kita. Sundan lang ninyo akong ingon. Ginoo, Ginoo, gidawat ko ikaw. gidawat ko ikaw. Manluluwas. Manluwas. Amen. Congratulations. Mga anak ka mo sa Ginoo. Hey, anak na sa Ginoo. Mga igsoon, Thanksgiving na mo ugma. Invited mo. Sige pastor, muad to pastor. Oh, sige pre, ato ta pre kay. Oh, naman ang anak. Mato to. Sige mo ato sa ko, mangita pa og baboy para ugma. Oy pre. Di ba baligyan mo yung baboy? Oh pre, ingna to si pastor pre. Oy pastor. Oh, Ano sa ulan sagot? May baligya si paring baboy. oh bita pastor kani oh. Ilan may baligyan imo na? 5 mil. Pero para sa imo ha, ihatag na lang akong 3 mil. Pagkabutan sa anak sa Ginoo. Hindi paliton ako na. Kaning isa di ay. Dili mo ni baligya. Eh, duha ang pananawanan ni pastor kay ba? Kili pa kana tugyan presyo. Ina nga duha ng baboy. Napila kayo para sa kuha pre. Gabi ko na akong kwarta. Oo, pastor, duha ni kabuok. Baligyan na lang akong tanan sa 6 mil. Tarang bayad, 3 mil. Oy, duha man ka baboy pastor. Mga igsoon, isa ra na kababoy. Kulang pag yun ang inyong pagtuo sa Ginoo. Natintal pa kamo sa kwarta. Dili man dai libat si pastor.